ni negosyo, oy. Aw, amot lang. Mahimo sad siguro ning tawgon nga negosyo. Sulti lagi ko, unsa lagi na? Pananglit kung pangasaon kag milyonaryo, sugot ka na. Ha? Nay mga asawa na ko nga milyonaryo? Sige, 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 sige. Muyon ko anak, kana pa. Ay, lagi. Magpabugay jud kog tulo ka sakyanan. Ug mapatukod jud ay kog mansyon. Adto jud sa buntod. Ako taon na kang idil niya. Ay lang sagot pagdali-dali. Ja. Imo kong ipadil? Unsa mo kuno pagdil kuno be? Ako siya ingnon. Unya, mag-abot mo, kamu pang sabot. Sige, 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 purikit. Hindot ana. Kana akong gusto purikit kay gusto ko mupuyog maruhay. Kana mo mandalan ako sa muchacha. Unsa man na siya? Batanon pa? Parison me. Bayi asab ka, oy. Ay lang gud si pamili di ha. Basta kay dato, milyonaryo. Kinsa lagi? Sulti lagi ko. Si Mr. Miguel Neri. Ha? Siya? Lagi. Nangita mo siya pangasaon nun. Ha? Siya di ay? Siya lagi. Isidido man kayong magminyo. Unya, ikaw ako naunungaan. Kay nangandoy man kag milyonaryo. Uy. Makahimo pa ka na siya purikit? Nga, nagtangkihod naman na siya mulakaw? Naunsa baya ka. Kaya nga naman, daig, ingon ana yung nilaktan. Total, di man to magpakugos nimo. Di ba ikaw may nagustuhan ni Mr. Miguel? Nangulitaw mo karanin mo. Lagi. Pero akong gibalibaran. Ito na naman ko'y uyab nga foreigner. Maong ikaw na lang. Kana, kung gusto ka. Imong giina nga ako. Wa na ko ingna nga ikaw. Pero ako tong gipasaligan nga pangitaan ako siya lain. Nya, unsa man, interesado ka? Na? Ibaan mo ka purikit eh? Ano makulbaan man ka? Matud pa nimo kani adto. Kung ikay magustuhan, musanong dayon ka. Masugot lagi ko, pero lain manggon, kulbaan siya ko ba? Nganong kulba man? Sulti dayon kay akong ingnon. Aron kung musugot nimo, pakasal dayon mo. Unya, papalit tayog auto. Pagtuon tayog drive, bahala na kag-asa kang biyahe. Sige, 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 purikit. Inahan na ako. Pero, kailangan mag-atubang may bro. Unya na lang. Uy, kailangan mag-bridal sa ako eh. Kapagapa ko ba? Basta ha, basta. Uyo na ka ha. Tungod sa imong kalaki, wala ko'y nahimong trabaho. Wala tayo kapalit og bugas. Nya, kay barato namang bugas. Nya! Barato lagi! Nya, wala naman ko'y kwarta. Tungod na nang silang kong bantay ni mo ay. Ayaw na ko bantay. Kay dako naman ko. Tug-an na lagi. Ug hain ni mo ibutang ang sungkod. Kay tuwa si Adong nagpaabot ni mo. Saan siya nga din sila ha? Unya. Ilahasab dito sa mga tao nagbasbahas diri. Iya, Fern. Ilom dia. Niingon si Adong nga katong kahuya iyang gidato sa ila. Unya. Ila di ay. Basta kay nakatulad nga og may pastor. Hindi ka lutos langob. Ila kung itong gikuha. Nya, ila gidadere. Hilom lang diha. Basta sulti ang tikas tinuod ha. Katapusan lang ng imong gikaon ron. Kay wa na tay ipalit, wa na tay bugas, wa na tay kaon. Sabot ka. Oh, sige lang. Balik ko kaon. Saging! Saging mo diha! Minanti ka ang saging! Unsa na day? Saging minantikaan. Balik ka tay. Unsa? Wa na tay kwarta oy. Masaro ko pagka kwarta ini nga. Di naman ko kapanglaba. Bisag usa lang
gud. Nabisa ko sa. Wa naman tayo diyot. Ay, utangin lang gud, ma'am. Balik ko na akong bayad. Tinood ka, day? Oo. Pwede ko buta? Oo. Nagadiindi ka. Ay, taga-English na ko, ma'am, eh. O di ay. Oo. Nalipipit ko, taka ko, be. Tigpila man kuno ning usa ka tuog. Bising Na, sige, duha lang ka buok. Ah, daghan na lang tay. 5 lang. Naong ni mo, no? Murag na kay kwarta. Duha lang ka buok, day. 5 man ko no, ma'am. 5 na lang, kaya rong 12.50 akong balikon nga rin. O, sige, o, pusta lang na. 5 man ka, ha? Unya, karusa man kang balik din eh. Karusa man kong bayad. Aw, ikaw lang gud kay naramo ko diri magbalik-balik. Surusuroy saging. O, di ay. Kuha na lang. Sa sunod lang si Mana kay basig makapanlabak ko, ha? Imo ning anak? Oh, anak nga way buot. So, sa konsumisyon ka kung batao eh. Gahi kay oo. Ngahay dik ko, kung mo ko ikahatag sungkod. Naibaw mi nga imong gitaguan. Nasuko na tog maayo si Adong. Dito ko sabi. Freedom. Uban na lang ka anak ko. Aron kasapi ka. Sige. O sige. Oy, day. Di ni kalakaw din he. Kay gipriso ko din he. Agi preso din siya din he. Ano man? Kailangan man kayo. Dito, gubay ko si sungkod. Boy lang kong gapriso. Dami ya. Ay, sige. Ari na lang ko nang. Di nay. Dili sa sul. Uy, Daniel! Oh, Denin. Murag, maglisod ba siguro ta pagpabuhi kang tikoy? Nga naman. Ang angkay, bali mang pagbantay sa iyang amahan nga bayot. Asag di lang. Bantayin lagi na to. Di kitang biya din, he. Nya, Daniel, akong gipautang kay aron magsige kog balik-balik dito. Oh, may noon. Nagyaw-yaw ang bayot kay wala na siya kwarta. Sige na mo siya bantayin tikoy. Bantay lang yun. Nga makabinta ang amahan. Harang pagawason dahil na to, stikoy. Ay, murag yun, di ko kay gayon nung adlaw, Daniel, kay sige magbantay ang bayot. Di lang kita mulugak, day. Tal, na may ugma. Daghang panghigayon. Nga atong pabuton. Mulugak lagi ng amahan. Kabibs, itiglantaw-lantaw mo si Daniel? O, lagi. Wap aman. Amo mo dadad unang bata nga to sa ilang sir. Karon matuman ang akong gisaad nila. Sus, naon sabi taon ka. Di pa rin ting-abot nila, oy. Malagmit. Magabian pa to. Aw, mao ba? Magabian dito sila, Margie. Istoryahan man ka ni Daniel sa sitwasyon atong ilang atuon. Aw, bitaw. May tungod lagi sa bata nga si Tikoy, Margie. Kay dili ko na siya palakton sa iyang amahan. Mauna. Itanggong ang bata aron dili makahatag og impormasyon nilang Manny Fermin. Mao lagi, no? Maong dito makapaabot nga madali to sila. Kaya ang pagpangitag og paagi nga makagawa si Tikoy, kinahanglan gid og maayong paagi. Ah, gusto tuod, no? Murag madugay pag ito sila. Ato na, kitalay dahil sa mga bata. May dito kay nagpaabot man to dito sila si Sir. Unya, natuog pa man to ang gamay. Oh, wato lang natong mumata. Ano, mga olang una ta. Kay tuwa man si Manny Fermin, nagpalit pa katong sigan.
Asa man day ka na inting? Sa man ang gidani mo? Oh, para imo. Oh, Ako ni? lang lagi para imo na. Ay, biyag komedya din na inting. Sa ko tayo mahatag na ko. Regalo nga, di man ko kaslon nun. Di pa na ko birthday. Para imo lagi ni duwata oh. Si Sir Neri gapadaan ni. Nanugot taon. Ay duwata na lang good. Lisod kaayo kay ubsan tang Mr. Neri. Pero nga lagi nga nung gihatagan mo ko niya ini. Ay ikaw kung natingban sa iyang mga pagmahal o pagbati. Duwata na lang kay ubsan niya ta. Saba din ni inting eh, murabiyag Ay kagkaraan. duwata uy. Ano ba? Sige, lingkod lang ko sa dak. Ako lang saning ipahimutan dito. Sige day. Ingnan niya siya niya nga. Nalipay kayo ko sa ingasa. Pero tambagi lang niya siya noy nga. Dili na lang maghasol. Paghatag-hatag og bisag unsa. Ah, natura na uy. Ibaw na bitaw ka na. Mauwa manggod ko. Maiko ko magunahon na ba? Labi na nga. Wag siya mapaabot na ako. Ate, tihan ta ka sa laki may gugma anak gini ang hatun. Ug ikaduha pa, di na to pugnan kay siyempre ang kaibo gusto kay pugnan de suwat oh. Para imo gyapon na. Suwat pag yun. Masamak na ni. Ah, basli lang mo jada para di sa siya magmahay na to ba. Nga, di nimo baslan niya. Basli gyud. Tayo wala sa suwat. Ganihan ako nagpaabot yung mga tos balay, wang ka mo ato. Ayaw saon man nga may mubantay dinhi sa balay. Ang nagmubantay unta dinhi, tuama sa alumnos, inhas. Nya, unsa naman nastik koy? Nay, suod ay. Pating lang naong. Sige na ko kasaba, hindi ako lang nung kaon. Wadyo mo tugan? Wag yun. Sigsaon ko patukan, wag yun tugan. Sa kay gihaylo ng mga tawhanan niya, no? Tuam dyan siya magdapig nga to. Naambot lang. Mauna nalibgas akong utok adong. Nga gyud nga iya magitong labanan ng mga tawhana. Ikaw lagi ako sa piyan ini noy. Nga wag gid siya mapaabot gikan diri nako. Tambanggi lang niya siya noy nga. Dili na lang mag-usik-usik sa iyang panahon diri nako. Ingna siya nga, doon na ako itrato. Ikaw lang gyud bahala magpasabot niya. Abi nimo prike. Lisod kayo ang tao nga nahilo na sa gugmas kamandag ba. Lisod kayo na nimong tambagan. Istudyohin na lang na diha. Bas hindi ay doon na pa sa iluna sa imong kasing-kasing. Na, moro pag gid yung inting. Wa gid bisag gamay. Bo na bitaw pa, nga doon na ako itrato. Mao lagi. Di ka mapugos ana. Pero ang ako lang nga, di ka kahiugsan ni Mr. Neri. Na wag gid isa ana no inting. Basta kay isultian na nako siya nga doon na ako itrato. Laipaw naman na siya ana. Mao lagi. Magsabot ta. Kung sigurado na gani ka, hangyoon ta lang ka. Induta lang pagbalibad ba, aron di ka kahiugsan. Aw, taro kung pag ko sa pagbalibad. Basta kay nahibaw na gito siya sa tanan. Sige. Uy no, mo man kanay imong katarungan. Ito na ko day, ha? Kanang nainting. Oh, sa. Hay mas maayo kong tabangan ko nimo. Kay murag gid ang latsanan. Si Maxima ba kung maguwang? Yeah. Musugot man siya kung siya may pakaslan ni Mr. Nere. Oh, Maxima? Oo. May man to sila kay parison man. Si Mr. Nere, biyudo. Ya si Maxima, biyuda na pod. Upat na gud ka tuig nga milabay nga. Sukad sa pagkamatay simbanan. Inuod no, si Maxima. Wa mo daytoy kompromiso sad no? Ikaw li pasabot ni Mr. Nere. Itanyag si Maxima. Muuyan pa di ay. Ako maguwang, muuyan man gito. Baya ang gugma no? Baywan tikwan. Wala nimo nya na ang Maxima. Surtiha Mr. Neri siyang gugma. Na baywan tikwan. Sa ato pa, imo nang gisultihan si Maxima.
Oo. Sugot lagi siya. Ay, kaswerte. Si Maxima. Wala ba ginto'y ugam? No? May ugam si Maxima, no? Paglasad ka ha. Na, kalami ni Mr. Neri. Ato na ko dayo, di na ko maglangan. Sige, Ako paligan sukihan ako na Mr. Neri, ha? Oh. Sugot ba? Ya, salamat kayo. Kalay bahala. Doon na gid nga lagi pasalig tong mga tawhana ana niya budak. Tungod lagi anang gipalitan sa bisikleta. Mao na nga hindukot yun siya atong mga tawhana. Nan naman ang bisikleta nganong adto pa man siya mulaban. Nambot lang, sarangaw. Ako pa ng anak ka. Putlan ko na nastudlo. Ayaw lang sa radong, eh. Maluoy taon ka sa akong anak, uy. Sud ko ha. Tigoy. Bangun agad, bangun. Uy, bangun. Uy, Tigoy! Bangon, bangon! Kinsa may nga na tong mga tawhana ni palit ng bisikleta? Katong taason nga, si ni Permin o katong kamayon nga tiguaman si ni Pastor. Gawa sa bisikleta nga gihatag nimo, unsa pa may laing gisaad nila tikoy mo gikuha man nimo ang sungkod ug gitaguan. Unsa man be? Wa man. Nganong gidagit ka man nila? Unya gihatagan og bisikleta. Si ni Permin o si ni Pastor, dili sa ligadagit nako. Kato nang uban, ang butang sa mga nga to. Unya, ila kong gida sa atong tama dato. Kinsa nga tong tawhana? Si Mr. Nerium kumutoy. Nga to niya? Kadungog ka badak. Idan siya atong mga tawhana. Nagipatubang atong panganlag Mr. Nire. Siguro gitagaan ni siya kwarta. Nya gisugo pagpakuha sa sungkod. Ambot lang! Di ba tikoy gihatagan ka kwarta? Kung ko nila atagi kwarta, kanarang bisikleta. Tinuod yung tingali adong nga wa siya tagayo kwarta. Kaya pag abot din wa may naot na siyang bataa. Ako tikoy naglagot nako. Di na gani kapuggan akong kalagot tikoy. Putlan kay tikas imong kamot. Kay mao na silot sa mga taong kawatan. Hoy, nakadungog ka? Putlan ka sa kamot, kaya mahirap tanong kay ka. Nya, ako rin puta kamot. Kamu dahil, ang malagtanan sa mukayo. Sa inyong labot. Di maminang labot. Atong sungkod, di mo tayo nyo. Ang may lang pong. Hoy, kasi kaingon! Kasi kaingon! Silagot, katong mga taong sakop ni Mr. Neri. Dito gining anak ni mo badagdak. Suko yun. Mo lagi! Be, ari rin ako be, kay ako'y pinto na ni. Kahit ko ni punuas dul-dul. Sa? Hoy, masaman? Ato kang adong, sugot ka! Sige na lang, nga nang dig-adto ko niya. Ayaw lang adong, ayaw lang. Ako lay disiplina, ani. Nya, gahin kay ko. Ako'y gaid ini ron. Di ko ni pakanon. Total, wa man sa milungagon. Ako ni igaid hatos pagkabuntag. May pabadak. Pero, di gani mo tuon ni mo badak, di gani mo tugan. Ako na sara. Ako ni dadon nga tos dagat. Ako ni pa bato-batoon. Ang sugot ko na adong. Sige, mao na to ha. Ato na ko. Hoy, laminaw. Kato si adong, nasuko na itong pag-ayo ni mo. Bahala ka kung saon ni adong eh. Wala ko'y labot. Mirisi ka, dinig kong laban ni mo. Saging mo diha, saging! Nay, saging. Sagi mantika na day. Oh, Pila day. tagdos na lang ni kay. Mo naman nilabilin. Ditang dago sa rewe. Gutom ko.
Salamat. Tama to dai. Ah, day, Lisa day. Dito ka gikan lang badak. Ano man? Ako na lang gipautang kay luoy man kayo, ng anak sige hilak. Imong gipautang? Pila kad? 2.50. Di unta na ako pautang. Galing lang kay naluoy mo ko siyang anak. Ako na lang gipautang. Nagduger ba ng bayad ng bayuta? Oh, di ay. Aw, sige halag balik-balik. Oh, tisa. Ngano mo nang iyang anak nga iyam nagi kastigo? Gahi kay ko sa bata ay. Kawatan pa jud. Nangawat di ay? Nangawat. Astam gay ko naglagot gay ko ng bata. Tungod tingalis lang ka pobre. Kay wala ba sila kwarta? Mao tingali. Tungod sa kaluoy, ako siyang gihagad nga ngadto sa amo. Kay bisag magkuy-kuyog lang gud siya nako maninda. Adi ay. Nya. Di mo sugot ang amahan, pero ang bata mo sugot. Pila kay kitaon na niya kung imo na siyang pauban. Gamay ray sa gatos. 200 sa Sabado ug Domingo. Basta gamay ray sa gatos. Adi ay ha. Pero kawatan man ka. Hadlok na lang noon ko da. Adi siguro na siya manghilabot ay kung doon na lay kakitaan. Bitaw sab no. Bantayan lang sa dimo, di lang sa gapagpiyansa. Kung musugot ang amahan, dadon siya na ako sa amo. Musugot na. Pero doon na sa ko ipahimangno nimo. Ako'y mudan niya na. Sugot ra lagi na. Basta doon na sa ko himangno nimo nga sugot ang bata sa akong isugo. Saan na isugo mo? Patugan na siya. Ing nangahay ng sugod nga iyang gikuha nako. Sungkod? Saan sungkura? Da sungkod gud para tiguang. Mahal mo gud sukura nga iyang gidagan. Nyawa naman balik kay iya man gitaguan. Oh, di ay? Ay luas siya ing nadako siya kitaon. Inam kita siya 300. Pero ayaw biya siya dadaha kung dili siya mutugan kung asa niya butang na sungkod. Sige. Dili agwa, niya kung nagsagi kugma. Oh, kada-adlaw naman ko manindag saging. Sige, magkita lang ta silang badak pero ayaw biya pagpasabot ha nga nagkasabot ha. Oh. Sige. Saging! Balik ta ugma din. Oh, nagtanaw na ko yung adong nga nagsultian na Balik ta ugma kay murag na ay konsuelo nga madana tos tikoy. Tinuod? O lagi, si Adong pa'y muda ni arong mukuyog na ko ugma. Magic ang buhat to detektibe na. Maayo kay ka makigsulti. Ako na good ni. Pero, ay saba kay, wapabaybawi nga, lampos mata ugma. Sige. Hain man si Bay Pirmin kay doon ako'y ipangutana. O naman, nagkaon pa. Nakitaan man ko nako si pastor dito nga nanaog, nagsakay sa tricycle. Gikan to siya dito sa Banawa. Si Daniel may gipakuyog ni Manoy Ferminini na. Di man sino'y pastor. Mao lagi, kung dito man gikan si pastor sa Banawa, nagunsa man siya dito. Nag-ingon ra ba si Bay Inting nga dili na siya paduolon ni Nina? O di ay? Ano man? Maldito man ko na si pastor. Nahadlok si Bay Inting kay tingalig mahinayak pagsugot si Nina ni pastor. Kaya nga naman di ay. Nangulitaw din na ni pastor ni Nina.
Murag mulabok. Kusog kayong mubirig. Ang nakaapan, kay di lang sila angay parison. Kay klaro namang yung tiguang na siya. Ay, sagdi lang good. Magkagusto des nina ninoy pastor. Nakagusto gud. Ako na lang. Kay ano day, James? Nagtinguha sa day kang nina. Ako day Marje. Agad-agad lang kus panahon. Pero makahigayon. Udiga masagko sa akong gibati. Magkariba na day mo anang ni pastor ini ron. Oo, anhag yun. Pero sa sugton lang yan mo. Wala na idarotay. Oh, James, kumusta? Bay Pirmin, doon ako'y gamayng reklamo. Maong ni ako. Sa may reklamo ni mo? Kana ba si pastor ba? Di mayong muadto siya kay si Daniel Ramay imong gipauban. Kay dito days Pastor James. Oo, nakita na ko. Karon, nanaog sa tricycle. Sagdi lang na, James, oy. Pag maniho lang kudugim mo. Unyag muadto ko. Masuko man. Peligro kayo magkasumbagay mi. Gusto sab. Sige lang James, ako lang istoryahan sa pastor. Sultihi niya bay Pirmin. Haron maglikay mi sa kasamok. Di ra ba musugot si Bay Inti nga duolo na si Nina ni pastor. Wa man gani kumuduol. Ni Nina nga amigo kay mi. May problema na. Sige lang, sige lang. Lagi mo. Kukuro kara sa kadayami ko da isemeta amakote sipae. Oh, Ako na sabi, kapoy nakaanak, ganihan ra ba ka? oh, ay mapitang ha? Nangagto ay, nagkaon. Sige, sige ha. Ako lingaw sa pitang ha. Sige, sige ha. Wabata ha. Oo, inanapi ang bata. Oh, ako at pitang. Pitang lingaw sa pitang. Pitang! Wala ka pitang! Uy! Ayaw, sino ang pitang? Wala ka tayo. Ako na lingaw sa iyo. La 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 la. Bilib ikong Nina. Mayo kay muda ang papel sa pagkatindira. Wa kita masayo pagpili niya. Wa gyud. Pero bantaye biya pagmayo ha. Kay tingali masipyat, maldita ra ba kay nas badak. Nagpaantaw lang ko niya. Sa tanaw na ko. Wa gyud problema. Mo ba? Pero ang pangutana din na ba? Kung makuyog ba stick ko yung ugma ni Nina? Ambot lang ka. Gibantayan na bang maayo stick ko eh. Di magagawas bay. Ang paninghuaon lang gid ni Nina ang pagkuha sa impormasyon kung hain taguin ni Tikoy ang maong sungkod. Pasultiha lang gid si Tikoy kung hain niya ikabutang ang sungkod. Kana bang di ta maglisod pagdumdum kung hain ginang sungkura. Basta makahigayon lang si Nina. Bisag tunga lang sa oras. Sa pagigsulti sa bata, hayag na kayo. Oo. Pero ang labing na importante, nga mada si Tikoy kang Nina. Aron ba makatudlo kung hain dapitang kahuya na himutang amaong sungkod? Amo nang paninguhaon ba Permin? Nakatunta. Purikit! Hoy, purikit! Maxima? Naon sa taong ka? Nawanan ka?
Unsa man Purikit, okay na nanabi akong itsura magipagkatubang ni Mr. Neri? Pura man ka nagbag-ong nasugdan, Maxima. Wala mo tanawa sa amin na kung naunsa na ng dagway mo. Kiba ako Purikit, uy, sobrara ni. Pero gamay raman. Dry run ra ni siya kung unsay angay. Koreaan ani. Korean ginang tanan, Maxima. Kay nagsubra ra na. Kani adto? Sa upa ka pangulitaw sa kanhin mong bana? Di gani ka halos mamulbos. Unya karon? Unsa na taon ka, Maxima? Uy! Ay, o, lagi, uy. Usbon man din ako. Gipatan-aw ra ti ka. Kung unsay angay na kung usbon ani. Sa mukha, uy. Usbon lagi ng tanan. Ang tanan sa di ay. Unsa man di ay? Nanubra ra man na. Kataw-anak nung kanang Mr. Nere. Pero, nabatan man ko ani Purikit. Tutanon bitaw. Mura man kagilantan ana. Usbon na oy. Kanang natural lang. Ayaw pala bi eh. Mo, uy. Dailin, kadiyo tragon. Yan na, James. Mubalik mo si Daniel karon. Mag-agad ng Minoy Permen kay siya may nagbuot. Kung mamalik mo dito day, ayaw baya pakuyuga si pastor ha? Ayaw baya pauban na kay masuko biya si tatay nimo.